Setyembre 6, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug si Jesus midugang pag-ingon, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.